Ngayong adlaw mga igsuon, matud pa sa kasagaran nga komentaryo sa itong mga igsuon nga dili katoliko, moingon sila nga ang mga katoliko wala kunsari sa balang Espiritu Santo maong dili makasabot sa Biblia. As if ba mga igsuon nga ilang giangkon nga sila lang ang gikunsaran sa balang Espiritu Santo o gilamdagan sa balang Espiritu Santo. Pero mangutan na ta nila, kini bang mga tawhana niabot man ni sila karon og more than 45,000 dominations. Kung gikunsaran pa ni sila sa balang Espiritu Santo, nganuman nga nagkalain-lain man sila baruganan, nganuman nga wa man sila magkahiusa, nganuman nga sila nagkakatag-katag man. Usa lang ang punto niya na mga isuon, dili Espiritu Santo mo inagiya nila. Kaya ang pagampo biya ni Kristo sumala diya sa San Juan versikulo 17, versikulo 11 ngadto sa 21 nga nag-ingon, Amahan, hiusaha sila, ingon nga ako ug ikaw usara. Kabubuton sa Ginoo mga igsuon nga mahiusa kita diha sa usa ka lawas sumala sa Juan 10:16. Si Kristo mingon, daghan pag mga karnero nga wala may sakop ni inturila, tawgon ko sila ug kun makadungog sila sa akong tingog mamati sila aron nga sila mahiusa diha sa usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. So ang tinuod nga gikunsaran sa Espiritu Santo mga igsuon kanang nagkahiusa diha sa simbahan. Kanang sa Efeso 3 versikulo 10 nga nagingon, kay pinaagi sa simbahan masayran nato ang kabubuton o kaalam sa Dios. Sa ato pa dili di ay individual. Nganuman kay ang atong Ginoong Hesukristo nagsugo man sa iyang mga apostoles dili as individual kundi isip usa ka simbahan. Mo na yang giingon diya sa Mateo 28:19 ngadto sa 20, busa panglakaw kamo nga tanan ngadto sa tibuok kalibutan ug bunyagi ang tanang mga tao ug tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Tin-aw kayo mga igsuon nga si Kristo nagpadala sa iyang simbahan. Mo na importante kayo pamalandong igsuon. Kani bang imong simbahan karon nga gisakupan? Maka trace back ba ni sa iyang kasaysayan balik sa panahon sa mga apostoles? Kay mosugot tag sa di mga igsuon, ang simbahang Katoliko, the Roman Catholic Church, can trace back its origin back to the time of the apostles. No, ang simbahang Katoliko lamang ang maka konektar balik sa panahon sa mga apostoles ug walay lain. Dili na ika-deny sa uban. Uban may nguman, encyclopedia na po, encyclopedia. Kinsa may nagbuot dahil sa kasaysayan mga igsuon. Dili ba ang Ginoo man sumala sa Isaias 41 versikulo 4 nga ang Dios may nagbuot sa mga nahitabo, no? Siya may nagbuot sa kasaysayan. Na nga dawat-dawat puta usahay mga igsuon. Ay Marto, God bless.